Contingent number 6. Banay sa naghiusa ang ug makugihong Bulakanon of Bulak National High School. Sa pagsahop sa adlaw, ako giatiman ang bangan sa balay, sila titigan ay sabi, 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 ang love sa manok. Walang tapo, fiesta naman ma. Ako wala matainan, mga ikahanda. Ang asawa ko, yung nagkabala ka, handa sa atong pista, gusto ani anak. Maong anak, langga, dili na nato kinahanglan ang mahalong nga mga luto. Ang pag-amuma o pag-abi-abi, uban sa lamian nga bisnok, mauna ang atong simple, apan kinasing-kasing na ihalad kanila. Oh, sige na. Mga tulog na ninyo, kasayo pa taugma. Mga silingan, tukar lang balda, sugod ang fiesta, mangandam na ta! Magluto tayo sayang na lang. Please no, please no, please no, please no. Please no, please no, please no. Iba'y magsaulo. Please no, please no, please no. Sa laruman mo, dali na ako ang talan mo. Kapag ako masalihan na, dali na umagpunta ka na kita. Mag-miss no, please no, please no, please no, please no, please no, please no. Dali na akong awon, akong sinamalan mo. Sa grasya o bagong tagal, sabi sayang ako, malamig kita magsaulo. Miss no, miss no, mag-ibig magsaulo. Miss no, miss no, sa laruman mo, dali ng tamon, palan mo ang kasayakan, dali na umagulyaman na kita. Mag-miss no, please no, please no, please no, please no, please no, please no. Dali na ilawan kami nasal, nakalangi magbalbalida. Magalang may pasigang buta, hindi o bisagasa. Nasayawon ta ang garbuto ni Singgita. Dali na isayaw ta. Miss no, please no, please no.
Daghang salamat contingent number 6. Panay sa nakahiusa o makugihong Bulakanon o Bulak National High School.